Dili sa tanang panahon guys, baskog ta nga ginikanan. So habang bata pa sila, tuluan jud nato og trabaho. Lalo pa kung babae ang ato ang anak. Dili man na sa ginaingon nga gihimo silang katabang. Kasi at the end of the day, sila lang japon makinabang kung unsa ang ilang natun-an sa atoa. Munang ako guys, dako kay akong pasalamat sa ako ang mama. Kay nga no, tanang trabaho gihatag niya sa ako sa una. So wa jud nako to gipagsisihan tanan-tanan. Kay karon, kabalo na ko kung unsa jud ang trabaho bilang isang babae sa sulod sa panimalay. Wala man kay problema ang lalaki, kay sila man ang manginabuhi. Pero kitang babaye, dili kay gwapa lang ta, dili kay sexy lang ta. Kabalo naman ko anang agwapa og sexy ko. Pero syempre, mahimo putang katabang pag-abot sa panahon. Kaya ang pagpangasawa, dili ba na ingon mahimutang prinsesa? Mahimutang katabang ana intawon. Tiglaba, tigluto, tihugas plato, tanan, all around. Mong bahalag sexy ta, gwapa ta. Pero limpiado pud ti alangan lisod po do gwapa ta unya damak ta, di ba? Mao na